May adlaw no. Magigistorya ko ninyo sa adlaw Sabado, Pitsa Utso ning Agosto no. 2026 tuig 2026 usbon ko. Okay, kini ipakita na ako ning akong kapubreho no. Kina umutuo mo na ako sa akong gibuhat. Doon na po tayo mabutang sa itong lamisa siya pobreta, yung tag-budget ba ay maungay nga na agad ko dapat sa una maguna-una kung siya makaon sa lamisa o magkaon o pamahaw panito panihapon kada kaon kinanglan yung may prutas no pero di na ta kinanglan og kita pa tag-prutas nga mahal sa galing palibot ug na i-prepare yun na iandam na nga makaon ato o magkaon sa tingkaon mga kaigsunan ni mga ko mo na kung batrog na kwarta huway sa tag pangita aning mga doldool o mangitag barato mangita po tag mga prutas nga ngayon kung kanon na to palahi na punta pero mintas wala tay kwarta yung nana ra yung nana lang saging kani pamahaw magaprepara kog duha tagurhami may mong kanon magkaon og pamahaw then papaniud to pol lang pong saging kini na pong mangga ano po pa man ni kanang paho rato ra po ni tag 15 ra mang kilo o magdagha no di kaon tag kada magkaon isa okay na nanay prutas nanay vitamina sa itong lawas di ba nanara una-una to mga tukapobrehon di ta mangita og prutas nga mahalon depende kung natay lugar sa bulsa di mangita ta lain na po palahi na po tagkaon og prutas nga lain di ngunani ayon ninyo nani naman sa atong silinganan andam buta ato gining gamiton ning atong mga tanom-tanom diri nga di mausik ba nga magagamit nato sa atong pang lawas nga di masayang gigsunan ning nana ko nakita ninyo ambot lang kapo daw kung pa makaamgo base na makita ning video base utod no makaingon sila ba ning nana po di po kumingon nga sundon ko ang ako ra nga ipadayag nako ako kung silbing giya sa mga pamilya na galisod o pagkaon o mga prutas na may daghang prutas barato ayaw lang mahalon sa ito sa barato di ba yung ani kaon ta magkaon yung ani sa ngani daog na limbaho na noon lindot kayo kaon ta usa ka ngani magkaon daog na og di ka gusto kuan sa mungtian ng kuan og di ka ganahan og daghanon ang isa ako pa ni benepisyo sa mga lawas o kani na po ni benepisyo sa lawas no research ninyo o kani po tanan kayo sa lawas busa na ninyo og inyong buhaton ba ning akong gibuhat pod sa akong pagkatao no sa akong pagkapobre ba salamat.